di magamit imong syagit rong na-shot ka sa mong laang. Puro sharp ang mga shot ug murag siyang kong ispadahan. Mga shot ni sa banggaan, mga shot nga rigaatang. Mga syagit Japon siya pero isyagit na kay tabang. Patay tayo mo eh. Nya kusog kay ka mamisikal. Tuusad. Nya kusog kay ka mamisikal. Piling isog nga brutal, iyang kontra pod na ikog tungod inyo ang lugar. Pero pagpalag na siyang kontra, nga idag suri og kaisog ni kagar pagkawad ag kaikog sa iyang kontra, ang iyang ikog ni bahar. Wawa toy, ako ato, wala ko'y naong ikaatubang. Ug nako to nimo gibuhat, wala kay naong ikaatubang. Kulatahon kag maayo, kung ug naong ray magatubang, antos maliso imong ulo ug wala naong inigatubang. Imposible ka mo daog. Usara kas matumban sa kung nahimong hagdanan. Tsansa nimo mo daog, ug ako malimot sa tanan. Ug matsoko, congrats! Pero ako nimo ay nalang, kay insulto para nimo nga ang magtsoko maura imong dag-anan. Karon ka makatilaw sa puto ng yawa. Sunod ay nagpada sa mga sugo sa tama. Mga bugo mo yawa. Walay mudo pataka. Karon kay baon na ka sa kalahian sa puro kasaba. Ug sa puro rasaba.